Be, Scarlett. Sa imong i-drawing. Modyol. Sa may modyol mo kay tabangan to, be. Cuman sulat ko kabaw. Ikaw mag-send. Unsa may modyol, unsa may ani mo? Magsulat ko kabaw pa. Drawing ka kabaw. Di pa ko kabaw. Mo-drawing ka kabaw. Hindi mo kay ba mo-drawing ka kabaw. Ay. Jama-jamahan naman yun, ha? Ano ka na, be? Sara, asa may drawing na, eh? Ani. Yan, eh? Nga na, di ko kay ba mo drawing kabaw, be? Si mama. Ako naman yan, pero jama-jamahan lang na ako. Modern bulpi. Lapis dahil. Dali, bebe. Drawing tagkabaw. Drawing tagkabaw, ano eh. Usa mo na eh. Ano yung wag ka na yung pantito na eh. Uy. Dali. Drawing kabaw. Tanawa kay. Hawire. Hindi mo tandog. Karon drawing kabaw. Nga na mag-drawing kabaw, ha. Gara, nga na pag-drawing kabaw. Kabaw na yan, dapat na yan. Jawab kabaw. Ano yung buntod na eh. Jawab ko na nagtikaw. Jawab ko na tagabuwa. Horse. Si mama. Dara. Hindi. Nya. Tuwing kami kahoy. Ibali mo ni kabaw ni. Kahoy. Na. Kahoy. Jasa mas kabaw. Sesa. Mas kabaw. Man nagdrawing ato kabaw. Ha? Kabaw? Ingna lang yung ma'am nga kaning module nga kabaw. Tali na mo ne kani PC ne. PC ne sa kabaw. Ang kabaw ingna yung ma'am nga nasa loyo sa buntod di makita. Loyo sa buntod. Ang kabaw. Ha? Naralayo sa bungtod. Disura dyan yung kita ka mo drawing ba? Horse. Kita ka mo drawing. PC rin atong i-drawing. Kaya ang kabaw na yung tago sa luyo. Yung si mama nagpasa ni mo ini ha. Kulore. Ina si ma'am nga. Ang ma'am. Ang kabaw diyan eh. Nasa luyo sa bungtod. PC rin siya. Kaya di mo kung kayo mo drawing kabaw. Ina tago ang kabaw. Ikaw mabot. Ina og tago ang kabaw sa luyo. Uy. Kalet. Ano sa mga drawing of kalet?